Arestado sa AFP-PNP checkpoint ang pasahero og taxi nga adunay dalang illegal nga droga. Giila sa Task Force Davao ang suspect nga si Jose Ruel Faustino Wood Jr., 35 anyos, nga taga Purok Urban, Tiongkok, Kanukotan, Tagum City, Davao del Norte. Pasunod ang suspect sa dakbayan dihang nasayran sa kasundaluhan atol sa intensified inspection nga aduna kini tinipigan nga shabu nga mobalor sa 8,320 pesos. Gi-turn over ang suspect sa Bunawan PNP ug kasong paglapas sa RA 9165 ang atubangon niini. Gimanduan ni Task Force Davao Commander Colonel Darren Comia ang mga personahe nga mas pahugtan pa ang pagbantay sa border sa syudad aron di makalusot ang mga kontrabando ug mga daotang elemento. Gawas sa intensified security measures sa border control points, nagpakatag og dugang ihap sa kasundaluhan si Colonel Comia aron masiguro ang safety ug security sa Davaoenos karon nga gipaubos sa Alert Level 1 ang syudad. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Aimee Ginita, Tatak RMN.